Mayong buntag, Ma'am Theodosia, relator ma'am no sa Lanao del Norte. Usa ka sa beneficiary nga makadawat karon sa titulo sa kaning e-title nga ihatag sa DAR. Ma'am, muna sa tanan ma'am, usay magibati karong adlaw. Ako kalipay ako sa langit. Pasalamat ko sa Ginoo kay nato pa na ako ipangandoy ng titulo. Kay napasalamat ko sa taga-DAR paro sa kabulan ng sila nag-initiate magtabang kami. Pila na mo katuig ma'am sa inyong luna nga gibuyan? Ma'am? Pila na mo katuig sa inyong yuta nga gibuyan? Since birth, ma'am. Since birth, pila may edad karon? 67. Ang kanang yuta ma'am, pila man nagka-hektarya? Inyong gibuyan? Sobra 10 hectares. 10 hectares. So, pa since birth diha na mo nagpuyo? Since birth diha na mo nagpuyo sa yuta? Kamo ni nagamuma? Wala po itagya sa yuta ma'am nga ni-claim nga ilaha ang yuta? Mga kasiklit, ma'am. Naa. Pero tungod sa programa sa DAR, na inyuhan na nakaron. Kuan mabot ka na dati na sa ako ang pangapangalan. Oo. Dayon, wala na ano man kay tungod sa kulang ko kwarta mga problema. Dayon, tungod sa DAR, sila ang nag-initiate na masubdivide kung matagaan yung Unsa po na inyong ipangtanuman na inyong yuta ma'am? mga rupra. Dayon, kaptanong kami na magtanong kay nasubdivide na magtanong ng kakao. Kakao ka ng kuan rubber. Ang inyo ang mga produkto ma'am, inyo pong ginabaligya, inyo hara ang kita o na ay counterpart ang gobyerno? Wala. Inyo harag yun. So, umaga, blessing yun siya ma'am nga mahatag na sa inyo ang yuta, matutulungan ang yuta, kaya inyo hag yun siya. Sobra ka business ma'am. Ayan. So ma'am, basin na kay mensahe sa ato ang gobyerno nga naningkamot yun nga mainyuha ang yuta nga inyuha ng dugay gipuyan.